Sa man ka mas galuya man ka. Hoy, Uy, unsa man ka? akong bana ba? Sige man tog biyahe, wa man ga remit lagi ni. Asa naman to? Asa man di siya nirimit? Uban guro to ni remit ba? Bantay lang jud to. Ano pa rin lagi sa bana po Mads? Salan man sa balay mo kaon niya sa uban mo remit ana yang kwarta. Kani, unsa man ni sila? Gapariyo na lagi ni. Isa uban. Mads, Mm. ato kapason. Abo sa paso. Sige makahinuktok diyan akay makuha ana. Sige gapaso ng bana mauli ra man na sila ganahan. Nya, wa ka kabantay nga. Sige biyahe niya wala rimit-rimit. Napasag dai sa uban mo remit. May okay ra sa imo ha? May gay Asa magbulag. ko di gina pwede. Magbulag mi eh. Ha? Bulag mi oy kapoy pug ko eh. Ano magbulagan mo? Magbulag mi eh kay di naman siya ganahan ako. Kani tawala ni kanina man iba. Biyahe ko. Biyahe, asa mo rimitas? Sige na tagbiyahe wala. Gitubay lang ko. Asa mo ano be? Ako sa mga dre. Ganina rat ka giapas diri dugay kay ka. Sang taon ka. Wa ba na magbiyahe o parting ispito? Isputin kayo? Alangan kay. Wala Wala ko sa sa talon pa? Di kay buritso ko kay nasko nito. Eh, masakay ko eh. Ano kung di ko? Ubayin ko eh. Ayaw ba kinay pa sa hiro ko na ko ba kanao ba? Naano mo day? Kanao ba kinay pa sa hiro ko na ko? Dili. Oh, dili ko masakay sa bakan eh. Hala ganiha pa katikang ipanghita pa. Kita lang ipangita mo ko na mo. Ay, liko pag ito pangitaon no. Kita bulong na biyahe. Ingon ka nagbiyahe ka. Biyahe ka ko. Nagbiyahe asa na pitag biyahe. Diri dala ni lang ana biyahe ka nitong lasang. Dalang good. Asa lang ko ani mo ba kita bin? Kay magpait na bugas. Kita sa unsang kita. Dili ba? Wala pa gani ta ka biyahe gani pangita na tag income. Ganiha ra kang buntag. Bin, Gani ang buntag. Wala pa gani. dali ba Pangita pa gani ta kwarta. Wala lagi kwarta lagi bisag usaw ni mo na pagguti wala lagi kwarta. Wala mo joy sulod. Wala lagi kwarta lagi. Ingon ka nagbiyahe ka ganiha. Asa na dai mong kita di ay? Basta gihatag nimo atong imong back ride ganiha. Usa pagkakita na to nga wala pa magani pamasay asang pasahero lang. Wala good. Unsa mo kay Nag tao? back ride kit ante ka ganiha na back ride nimo duha ka buok. Bakred. Parehas sa mong kuan ba? Pare nimo ba? Nangita mi ganiha sa iyang mare. Tay lang jud ka ha. Nya problema ba din nga magbakran si Mari? Duha tayo mo pasahero ganiha abi na kwarta dali ah. Wala lagi. Mutuog oy, wala lagi oh. Mangita sa kwarta. Sige pangitag kwarta mo japon kay irimit na ko eh. Mo na na oy. Mangita sa kwarta. Hipon oy slalom oh. Dili gayelo. Unsa na lang istorya pre? Ha? Unsa na lang ipang istorya dis likod? Ang asawa doon ni mo tambok daw. Kay para mahuman. Guwap mo nang maigin ng tambok pilion kay ang lawas lumoy hikapon. Tanawa, Ang yang niwang. kining babaeng niwang ang lawas bukugon. Ang say sumpay. Ha? Say sumpay. Wa na ko kabalo pre.